Yo, what's up mga tol? GLS is Moto Vlog. Here we go again. Mag-ride sa tapa doon sa tong trabaho. Matatag sa'yo. Usahay kay malit man kita. Nanim kita mga kinabuhi sa mga trabahanti. Kinahanglan mo matag sa'yo para dili ta malay. Mo na itong karsada. Karon gamay ra kayo itong agianan. Gamay sipiat. Mahulog. Nani kagamay ra di ba? Nabuak na good. So padong na ta sa tangasan. Hapit na ta maabot sa dakong karsada. Padulong sa iskina. Daghang mamakarelate sa mga maliit di ba mga tol? Kay lagi ikabuntag sayo ta mamata pero maglangay-langay ta. Bisan sa mga eskwela ta, bisag sa on pa natong sayo, kung langay-langay yun ta, late yun ta. Diba? Sa aman, kinahanglan nato mumatag sayo pero kita magyud langay-langay yun kita. Gusto po kayo good nga sayo kita dito mas punctual niya ta sa trabahoan. Milago kay karon kay mga estudyante ay Sabado man deron mo ning walay estudyante kayo nang lakaw kadto sa eskwelahan. Daghan naman po ding sa hero nga motor. Sa una kasagaran magpaabot na mig eskwela mi paabot mig motor nga na masahero kay sakay lagi sa lusad kay sama sa una motor wa pagi moto vlog sa una. Mga dashcam pa lang siguro sa una. Mo rin mga sitwasyon diri sa karsada sa mga day mga tol. Di ba? Bago pa yung karsada ba pero nahulpa na. Wa ka pugong ang iyang recrap. Nahulpa na. Kagahapon, pag-agi nako. Grabe gid ka nang kuana naabot na sa tungos karsada gud ang yuta. Kinalagi ang bukid nga atong gubon ba. Mabot ang panahon nga maningil. Bukid na ni siya sa una good. Bundo pero karon gi kuwari gihimong karsada. Mao ni. Nagi sitwasyon dari sa unahan gamay kini naliki na. Luoy na ta kay bukid na upaw. Sa una green kani siya tanawon sa una kini palibot diri kay karsada ni man sa ubos sa una. Green kani siya sa una pero karon pula-pula na kay may sagbot. Una may kahoy. Bakho na og ano makita yuta manang pula-pula nga yellow unsa may color ni brown no sayang unta kay ba kay preserve dato na to ang bukid pero saon man what time himo ilaha man gi kwari gihimong karsada nakaligre na ni mga tol kay gitransfer ang poste tapos dara sa tunga gibutang di ba nambutang sa tunga. Murag maliit ang jugo ani ba? Maipit gyud ani. Hello. Una lang ko ninyo. Luwi sa sitwasyon sa bukid mga tol kay upaw na kay ba. Nya daan ang lahan, kuanon pa gyud na. Bulldozer pa gyud na, akwarion pa gyud na kay ana may agi ang karsada. Sus. Kaluoy na lang gyud sa bukid. Magdaghan ta diri untol-untol kayo kay di na balance ang kanyuta ba daghan na kay ginagian sa tubig nga murag kanal-kanal. Daghang mo makarelate pa ning karsadahan diri nga murag magreklamo ba kay iguan lagi di metsura daghan kay bato nga gikan sa babaw nga gidala sa tubig. Maglukso-lukso lang kag murag ka naglukso kay imong motor untol kayo. Kung bago ka mo magkaon niya mari ka lagi ka diri siguro pindikon ka pero joke lang basta tinuod pod nga pindikon ka kung bago magkaon mag-drive niya magutulon-tol ang motor kaya nga buak na kay dagko mga kandod mga truck mga agi diri ba wa pa lang na ma-repair pero sa ubos nga part ani na repair naman.
Isog gamay dogi. Dogi. Mapalitag pa niya sa unahan di kay tong dalhan tong snacks ang trabaho nga usapod. Kini siya ate, kini. Oh, kana. Balik 20 lang ate. Sige. Ari ko magpalitag pa na ni mga diri mga tol, kini sila kay ganahan lang ko ba ari mo palit. Sige, salamat ate. Tara, let's go! Kaupo siya sa isang madilim na sulok. Ewan ko ba kung bakit libu-libong babaeng naroon. Kanta-kantal tagaginag, may bisag late na good. Late na kanta-kanta taginagmay kay para pawala sa kulba. Kulbaan man ta panagsagod bisag panagsara ta malit ba? Panagsara po ta kulbaan. Kay mga December ani siguro taga-adlaw late. Traffic lagi kayo. December or November siguro. Nabot na ta sa eskina. Musod na ta sa highway. Hello guys. Magdaghan man truck ro no. Pero bintahan na lang sa gahapon kay gahapon na may klase. Sus, grabe daghan ng truck gahapon og mga estudyante oy, mga trabahante mag-abot. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Oh my God! Tayo sa hardin ng iyong agil ako gamay. Uy, marag sayo-sayo pa man siguro. Hina-hina lang siguro ta para malayo-layo ta sa disgrasya. Na may uban istorya nga kinahanglan daw nga pakusga ng imong dagan para di ka ma-absent sa disgrasya kay permi daw na nagsunod ang disgrasya, di ba? May kig mindset no. Inahina lang ta kay dagamang pedestrian lane rin dapita noon. Murag na may balay ng dagan oh. Nasa unahan murag na may balay ng dagan. Ay, di ay. Tent day, abi na kong balay gisakay sa kuan truck. Hanap-hanap no kung mata siguro kay balay may pananaw ako sa tent hingon nga gibutang sa truck. Honey, why you calling me so late? Di ka naluba akong dire. Pasensya na ha nga. Sige tag kay karaskin tutunlan ako good. Ngisi kong kanta good magabi. Joke lang ha. Simutopod mo. Bitaw daw ni sa ulan ug init ba.
wala na init, kalit-kalit. Murag na ay ko andre mga tol, dumbol. Murag na dumbulan. Dumbulan ang motor sa usa ka auto. Wala lagi. Na gyud. Magini kay dili kay grabe. Mao gyud niyo. Lagi dili kay grabe ang na pagkakuana ba. Hinahinay ra gito murag isulod to baon niya. So naguna ba siguro ang motor tapos kusog-kusog gamay ang dagan dugay nakabrake ang auto sa likod na nadumbol gamay ra mas ko din. Gusto mo mabot sa langit, ha? Di lang gudakon. Anong dala ko ingon murag balay to la mga tol. Ingon tagbalay ba niya tentra day. Pero kuan ba kung mag-drive dani karsada kay kinahanglan ta aware ta sa atubangan sa kilid sa likod. Kay dili ra man nito ang karsada ko dili ra kita nag-drive daghan tang mga kuan mga nag-drive po ani nga naka 4 wheel naka 6 wheels niya kita mga 2 wheels ra mga motor alkansita mo nang dili kita mosulod-sulod gyud aning mga gamay-gamay lugar magamping ta kanunay kay na sao na lang